and verses 12 to 33. 32 to 33, sorry. Ang gangyo ang tanan sa pagbarog. Okay, so gamiton lang nato ang screen array kay aron katong walay Bible na aray screen array. Hopefully nantay mga Bible di nato ibilin sa tong mga panimay, dadoon nato arong master nato na siya ukab-ukab. Okay, so Matthew chapter 10 verses 32 to 33. Ang muila og muangkon kanako atubangan sa mga tawo, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili muangkon nga siya ako dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang usbon, Matthew chapter 10, 32 to 33, ang muila ug muangkon kanako atubangan sa mga tawo, ang kunon kuusab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan dili muangkon kanako, dili kuusab ang kunon atubangan sa akong amahan nga didto sa langit. Magampo ta mga igsoon, o Dios nga labing gamhanan, daghan kaayong salamat o Ginoo nga sa paglabay aning mga bulan aning tuiga, daghan kaayo ug di maihap ang among pagsulay. Pero wala minimo gidala sa lapad lawom nga mga problema nga imo ming gipasagdan. Sa kanunay nakita namong nag-uban kanamo o Dios. Sa panahon nga naglibog kami, naghatag ka og kaalam. Sa panahon nga naa kami sa mga luha sa among kangit-ngit, nagpadanag ka sa imong kahayag o Dios, uban ang tinuod nga kalipay. Salamat sa panahon nga naa kami sa kabugat, gipapahulay nimo ang among mga kasing-kasing diha sa imong gugma, Ginoo. Salamat nga wala kami gibuhat, nga wala minimo ubani. Sa makadaghang panahon ni gisalikway kanamo, apan walay makausa nga higayon nga imo kaming gisalikway. Busat ako sa kanunay kami nga magpasalamat diha kanimo. Among pagampo amahan, nga gamiton nimo ning mga pulunga sa pag-alim sa mga samad sa among mga kasing-kasing. Sa paghatag og kagaan sa mga kasing-kasing na bugatan, ang pagpapahulay niini. Gamita usab ni sa pagtudlo sa mga hiwi namo nga mga prinsipyo sa kinabuhi. Sa pagtulid sa mga hiwi namo nga mga pagkinabuhi, mga desisyon pamatasan panghuna-huna, bisan sa among mga pinulungan, hinlua ang among huna-huna og kasing-kasing. Sa ingon niini, mahinlo og mahimong panalangin usab ang among mga pinulungan sa uban. Ang imong hamili nga dugo magtabon kanamo karon ug masabtan namo pag-ayo ang imong mga mensahe ug unsay mga katuyuan nimo sa among mga kinabuhi. In Jesus name we pray. Amen and amen. Maglingkod tang tanan mga igsoon. So, pa siguro na abot ning uban, pero akong gi-welcome mga ato mga bisita karon mga igsoon. Sila Janelle Gatselian na adres sa tubangan. Palihog ma'am kay aron makakita sila. Unya si Ate Fe Nonyes. So na adre taga dinhera po ni sila sa Cortez. So napato nangabot na ba siguro to sila. Nakoy nami driver sa una mag-crusade me. Driver na siya multi-cab. Ang kabiyahian, Balilihan, Tagbilaran, Cortez, Tagbilaran. Si Kuya Henry. Unya karon nag-fellowship po na sila dito sa Balilihan. Nato siya bayaw mantingali to, ate. Nga modong to sila karon. Anyway, makaabot ba sila or basta kay bisan kinsa nga kada kitang tanan ang atong tuyo dinhi sa atong pag-anhi. Walay lain kundili ang atong buhing Dios. Amen. Basta maabot gyud tag simbahan, Ginoo gyud atong tuyo. Yang mga pulong may sa kanunay nakatag natong kalig-on o kadasig mga igsoon. So karon ang atong pagahisgutan, pangutana siya nga nag-ingon nganong imo man kong ikaulaw. Nganong imo man akong gikaulaw. Kini nga pangutana mga igsoon,
mao niya ni ang ipangutana sa Dios ngadto sa mga Kristohanon nga wala nagtagad sa panawagan sa Ginoo. Kitang tanan namo tay panganawagan sa Ginoo. Unsa man na? Nga ipanugilo nato siya. Isumbong nato siya sa ato isig katawo. No? So, naay panawagan ang atong buhing Dios sa matag usa kanato mga igsoon. Ato una ni nga tan-awon diha sa Marcos kapitulo kapitulo 8 bersikulo 39 hangtod sa 38. No, 31 hangtod sa 38 sa Marcos kapitulo 8. So, ningon diha mga igsoon sa verse 31, unya gisugilon ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga magantos pag-ayo ang anak sa tao og isalikway siya sa mga pangulo sa mga Hudyo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari og sa mga magtutudlo sa balaod, patyon siya apan sa ikatulo kaadlaw mabanhaw siya. So, iyaning gisulti diretso sa iyang mga tinun-an nga mao ni ang mahitabo unya nako. Nga isalikway ko, ang mosalikway niya, kinsa man ni sila, mga pangulo sa mga Hudyo, mga magtutudlo sa balaod, mga pangulo sa mga kaparian, unya patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Sa atong kinabuhi mga igsoon, tan-awan ni og ayo. Gusto nato nga mahimo tang accepted. Mao bitaw ning bisag ang Romans 12 nag-ingon ayaw ka magpahiuyon sa kalibutan. Ato gyung tuyoon nga mapahiuyon tas kalibutan kay gusto natong mabilong ta nila. I-accept ta nila. Munay atong gusto. Pero sa pagkatinuod lang dako kaayo og rason ang Dios nganong kinahanglan kaniyang lainon. Ilahi kaniya. Tungod kay do na siya plano sa imong kinabuhi. Kanang nasa imong tapad inang napay plano si Lord sa imong kinabuhi. Ayaw katulog. No? Ay sagtulog kay nay plano si Lord sa atong kinabuhi. So for example sa imong gitrabahuan, especially Christmas party dayon. Ikaw ra usa ang Kristohanon. Unya ang mga dili Kristohanon dili na matawag og malipayong selebrasyon alang nila kung walay tagay. Pepsi tuba og tanduay. And so natural man ang hatag-hatagan din ka. Brad, kausara bito ni sa katuig. Others mo kaayo ka. Kauban nga itas trabaho niya. Di ka mo. Lipay-lipay mo guni. Di ba? And then ikaw kay gusto man pud nimo nga mabilong na lang pud sa ilaha. Gusto nimong i-accept pud kanila nga daw sama pud sa ilaha. Kay hadlok kag lutuson ka, butang-butangan ka. Hadlok kag yaga-yagaan ka, mapahiyo na lang ka. Usa lang ha. Agi, usa lang. Sunod, last na ni. Nya kay pulo man to ka last. Last na ni. Hangtod nga wa na. Nalami ng ayo. Lami na kayo na. Dito na. Aritas mga batanon. Ikaw raw sa ang Kristohanon, imo mga ka-classmate, dili Kristohanon. Unya dili man po na happy ang ilahang banding kung walay hubuanay nga mag-TikTok. Magsaysaya man din na sila dito. Murag mga tambubuan og sampot. So, arong ma-accepted po kanila, mabilong po kanila, o kay mo po imong gusto, apil na lang po kanila. And wala na to na-realize nga sa diyang naa kay gipili, naa po kay gipakaulawan. Shhh! Naa kay gipili, naa po kay gipakaulawan. Naa kay gidawat, naa po kay gisalikway.
ug ambot ug ngano unsa kang tambalang makaayo aning sakita sa tawo nga kanunay mangyud ning sakitang nagsalikway sa Dios ug nagdawat sa sala. Unya kay mosugot tag sa dili matapos ang atong kinabuhi. Kanang nas imong tapat pangutan-a ina, gusto ka 2,000 imong edad? Wa ni tubag pangutan-a gusob. Kitang tanan mga matay. Kitang tanan mamatay. Blessing na kayo ng mulabang patag si tinta. Napa mo? Blessing na kayong mulabang tag si tinta. No? Usa sa mga pastor nga atong gi-invite dire atong Thanksgiving, dire siya dapit. Tong pinakamubo taga Sierra Bulyones. Bugoy kay to sa una kinabugoyan. But karon sige nga pangita og mga bugoy parang dadon diha sa ilan sa Ginoo. Nadasmag siya sa harang sa mga army dito sa padong Sierra Bulyones og nabali iyang abaga. But praise God, nakita mi nanilhig siya, di palagi ko ka aswat bugat pastor kay crack man guni, bali. Nya. Ako ra pang isilig-silig kay arong malihok-lihok. Kay nabali siya pero nahibalik ra ba, pero wa pa nasumpay. Nya operahan dako man. So moto nga ningon ang doktor, pwede ra dili operahan pero 2 months pa kang dili magatrabaho. So lisod gyud kayo mga igsuon kung moingon tag nagamping ta og nagampo ta kay naa man pud tay gikatagbo nga wa pod nagampo, wa pod nagamping. Unya bisag usaon na tog ampo ug amping nagyoy panghitabo nga i-allow sa Ginoo sa atong kinabuhi arong mahibaw ta nga sa atong kinabuhi mga igsuon ang inahanglan gyud ta kanunay magpaduol sa Dios. Og makasabot ta nga sa panahong walay ipabuhat si Lord og wa tay mahimo mo dangop ta niya ang Dios na maoy na ay himuon. Amen. Kay ibutang mangyud ka, musugot kag sa dili, suwayan mangyud ka sa Ginoo, ibutang ka sa Ginoo sa kahimtang nga walay mo tabang nimo, wa kay malingi, wa kay paingnan, sarado ta ng pultahan, arong masayod kang dunay Dios, abli kanunay naghuwat nimo. Ang problema lang ani mga igsuon kay nahimo na tong sakit ang pagpakaulaw sa ngalan sa Ginoo. Sa pila ka mga kapanahonan sa itong kinabuhi ang pangalas Ginoo atong gitrapo. Atong gihugaw-hugawan, gilapok-lapukan nato ang iyang pangalan. Gipakaulawan nato siya. Sa makadaghan nga nahitabo kana mga igsoon. Munang karon nga kabuntagon mangutana si Lord sa mga nganong gisalikway mo man ako. Or nganong dili man ko nimo ilhon. Amen. Nakasaway ba mo nga ang inyong mga anak gitawag nato og kining mga sosyalan. Inyong anak sosyalan. Unya musabay gyud siya ayo atong mga maka-afford. Na may anak ng anak. Wa may anak ng anak. Siya nga man. Naoy. And then nang gusto dyan niya, branded yung suot. Munang musugot lang ginikanan nga konsentidor kung wa siya kaon, kay palitan ng branded suot ng anak. Konsentidor, good nga ginikanan. And then, ang iyang mga anak, sabay atong mga taas-taas, mga habog-habog po kahimtang sa kinabuhi sa pamilya. So maningkamot siya nga mahimo siyang ma-accept ato, munang mo-try po siya siyang pinaka-the best nga mutupong-tupong nila. So ang magka-problema ana ang ginikanan. Kaya mo gasto magyud ka ana basta na kay anak ning ana. Kay kato siya maningkamot mo to siyang mahimong accepted. Unya dunay panghitabo nga ingon ana mga igsuon. Wa ko kabalo og ang akong maguwang si Nick. Nakapaminaw ani nga message karon or matan-awan niya. Or kinsa pa bang igsuonan nako. Ang reality is pobre kaayo mis amoa. Katong nakaadto sa mga witness guna silang among balay. Lain-laig atop, na berbra, na NFA, na nistogen. Sa kung sa ray suksok karong dili matuluan ma'am. Ano butang ato? Nya, kaming mga anak, ang ubang mga anak manglakaw musulay pud og tupong sa level sa uban nga mga barkada nga medyo arang-arangan.
munang perting lisuda og niabot gyud sa punto nga giingon dito nga nakatagbo si mama, akong mama mismo. Unya perti niyang likay-likay lagi kay mauwaw siya kay ang among mama wa man gyud gailis. Klaro man gyud ang among mamang mahong sagingan. Mahong agunuyan kay magtano man to bisag unsa man silang papa maghagbas atong mulikay. Nya arong dili makitan bang mayog. Uy, dong. Ay, ante, ngano day ante? Di mangkon? So, mulikay kakay. Muingon niya to silang, ay, mao dito imong mama. Oh, abi na ko kuan. Kuan na gito, di ba? Ikauwaw ang inahan. Ikauwaw ang gidikanan tinuod ni nga itabo. Buhi pa man ako maguwang si Pastor Nick. Kana akong igsoon si Pastor Marisa. Pangutan na ako mga igsoon. May mga panahon nga niabot na nga punto sa among kinabuhi tungod kay mga tigpakaron ingnon kami kaniadto. Kanang nas imong tapad inamorday ikaw. Sulti dayon ba? Now, kining tigpakaron ingnon always ni siyang insecure. Sige ni siyang gauna-unag, basi kung sa ilang masulti, basi kung sa iyang masulti, basi kung sa iyang masulti niya, basi kung sa iyang masulti niya. So, wala na siya'y confidence sa iyang kaugalingon mo nang mangita siya paagi nga kanang ang taong makakita niya, makasulti yun nga, okay doon siya ba? Pero sa pagkatinuod lang, dapat magpakatotoo na ta. Nga naman, sa panahon nga na kay i-accept, naagyod kay isalikway. Sa diyang i-accept nimo ng mga butang nga dili paangayan para nimo, naagyod kay isalikway. Tanawa giingnan kasi imong ginikanan og sa imong pastor, anak ayaw sa pag-uyab-uyab kay 15 pa ka. Nya kay naa may naningwa nimo, imong gi-accepto so naa kay gisalikway. Unsa man to? Ang imong ginikanan o ang imong pastor. Ang imong ginikanan, ang imong leader, nag-protect nimong di ka masakitan. Pero imo silang gisalikway, kay naay ni palipay nimo, karon-karon nga ugma mo pasakit pod nimo. Every time nga nakay i-accept sa kinabuhi, naakay biyaan. Pag nakay bagong sapatos, ang daan nimong sapatos, ihatag sa uban. Nakay bagong uyab, ang daan nimong uyab, imo na nabay. Ay, panghatag niyo mga bana, oy. Ay, panghatag niyo mga asawa niyo. Masig mo ka, Brad. Kani akong bana, Brad, murag pasigo ni nimo. Imo na ni. Di amo koy bago. Hello? Kung naa kay accept, sigurado yun na nga naa kay isalikway. Kung doon na kay ikaulaw, naapod kay gipasigarbo. And my goodness, ang gibuhat ni Lord sa ato adili basta-basta. Tungod sa iyang labing dakuang gugma, gitalikdan niya kinsa siya dito, ninaog siya og wa siya gidala. Gawas sa iyang kaugalingong gugma para nimog nako. Gisi ang iyang unod og panit tungod og alang nga ikaw iyang ma-accept diha sa iyang gugma. Nalansang siya sa krus og namatay arong ma-permanenteng iyaha ka. Pero dili lang nato masabtan ning atong panguna-una og ang atong pagbati ngano nga ang kalibutan, ang pagpakasala, ang mga butang muguba sa imong kinabuhi, maumay gusto nimong i-accept. O ang Dios nga nahigugma pag-ayo nimo sa kanunay gisalikway. Di ta mayong panagsara. Sa kanunay. Matag adlaw gisalikway nato ang Dios. Ngano man, ang pulong sa Dios nagsugo basa ang pulong matag adlaw sa buntag sa gabi og pamalandungi. Gibuhat pa ni nato? Wala. Therefore natay gisalikway. Ngano? Unsay atong gidawat? Panahon nato, tuwa na sa social media, sa Facebook, sa YouTube, sa TV, bisag asa. Way panahos pulong sa Dios. Kung dili nimo dawaton,
kung imong isalikway ang pag-share sa pulong sa Dios na kay laing gidawat mao ang pag-share og mga chismes or marites. Kung imong ilimod ang paghigugma, sigurado nga ang pagdumot mao imong gidawat. Kung imong ikaulaw nga naa kas kahayag, therefore ang kangit-ngit mao imong gipasigarbo. Kanang magkahadlok kang, magkauwaw kang mo share pulong sa Dios, pero wa kay kahadlok og masupinahan kang manugilon sa sayop nga binuhatan sa imong sulingan. Usban ang nas imong tapad og ingong magbag-o na siguro taron. Bag-o na tagamay ba? Nasama kang Pedro mga igsuon, kini si Pedro, sa kanunay gyud ni nga si Pedro mo apil siya, musalmot dayon ni siya sa eksena. Gani, sa pagsulti ni Jesus nga, dumtan siya og patyon, naas Pedro dire ni eksena dayon. Tanawa, itong basahon sa 32 niingon. Gisulti niya kini sa iyang mga tinunan, sa walay lipod-lipod. Tungod ni ini, gipalayo ni siya ni Pedro gipalayo siya ni Pedro sa uban o gibadlong. Grabe ni si Pedro, mamadlong o Ginoo. Kinsa nato direk magkinaonsang kinabuhi, badlongon nato si Lord. Lord, ayaw ko ingani aba. Di ba? Si Lord dayon mo atong, grabe ni si Pedro. And may mga panahon nga tama tayong mag-isip. Pero kung makita na to ang panguna-una sa Diyos, makaingon tang very wrong. Very wrong ba? Very wrong. Sayop kayo. Palpak kay tang manghuna-una. Kung ang atong panguna-una, nindot na kayo, plansado na kayo, labaw pang nindot, ipresentar sa Diyos. Ing na si Lord, Lord, wala nagyo ko ilaing na huna-una ang pamaagi aning sitwasyon nas kinabuhi na ako, maudyon ni ang pinakamaayo. This time I pray na kung giuyo na ni mo ni tabangan ko nimo, pero kung doon na pa kay mas labing maayo ani, be pakit ako kay kana mo masunod. Amen. Na si Pedro kauna-una siyang mas maayo niyang nahuna-unaan kaysa sa gipamulong sa tong Ginoo. Imagine ang niingon ang atong Ginoo nga dumtan ko sa mga kadagkuas mga pares, o kadagkuas mga audio, sa mga magtutudos balaod, og ila kong patyon. So, murag kulba kayo ang iyang ipanulti, kay dumtan o pamatyon, ang mga kadagkuan na bagyon. Pero ang katapusan niingon, apan sa tulo ka adlaw mabanhaw ko. Kung na ka nag-focus sa gidumtan ka, patyon ka, mabugnaw ka, maluya kang magpadayon sa kinabuhi. Pero kung muadto ka sa promise nga nag-ingon, in 3 days, mabanhaw ako. Maligon ka. And then mo ka nga, okay ra ni, lumalabay raman. E na may saad sa unahan, mabanhaw raman di ay. Now, sa laing bahin sa atong kinabuhi, nakasinati sa taging ani. Nga daghan tag problema, pagsulaing nga makaingon, tang di na yun ako ni makaya. Pero sa unahan, always nga naay saad ana. Ang problema, ang atong problema, nakita nato, pero ang mga saad sa Diyos, wata na sayod, asa. That is why, nigabot sa pagsulay sa kinabuhi, nigabot sa problema sa kinabuhi. Ingon ang Matthew 7, nibundak ang ulan, mibaha, ug ang hangin, miapak may kuso-kuso. Matumba na dayon ta. Nga naman, wala may nagpaligo nato. Ang nagpaligo nato, ang saad man sa Ginoo. So sama ani nga gidumtan siya og patyon, pero unsay saad, mabanhaw ra siya. Idadon ka sa kangit-ngit sa mga luha sa mga kagulanan. Pero sa unahan ay saad nga ibalik ka sa kahayag sa tinuod nga kalipay sa gugmang walay paglubad. Kapoy kayo magpuyo sa kinabuhi nga walay saad gikan sa Dios. Kabalo na sad ka ang tanang saad nga naa sa tao nakaila sa Dios or wala nakaila sa Dios mapakyas. Sa pagkasal perting nindutan ng mga saad-saad ning kasal. Dawatan yung nga sing-sing, timaan siya kung gugmang, walay paglubad. Dagan kayo mga saad, oy. Napay katong, kabantay man ang mga gisudlag coins, gipasabot nga mga property na ninyo, niya ihatag dahil daw, kuhaon ni mo niya, gikan sa pare o sa pastor niya,
Ihatag nimo sa aras man na sa pinulungang ihatag nimo sa imuhang mahimong kabahin sa kinabuhi. Unya musulti na dayon ka. Wala ko'y taguan. Bisag unsang maabot sa kong kinabuhi, makakaasa ka nga maabot ni sa imuha og isaad sab nga gamito nato na para si Maya sa Ginoo. Di ba? Dagan kayong mga saad. Ug walay tawong nahimong na matinumanon hangtod sa iyang kamatayon. In fact, tanang tao kanunay pakyas. Are pukas mga politiko sigurado nang naisaad. Before na sila mo run og mudagan diya, ila na daan ang gaman og mga planong unsay ilang isulti. Arong maoy mo dasig sa taong mubutar da nila. Mga igsoon, ipasiminto na ako ang inyong mga tiil arong di nalakpok ang agianan. Dagan na sila mga saad. Basultian ka nako kung gusto kag saad nga naay kalipay ang pulong sa Dios. Kini nga saad mao nindot kayo ang problema di ta ganahan ani. Usa itong ganahan, number 1, kwarta. Kwarta. Puro ra kwarta. Muna itong ganahan. Bisag isaad na sa Dios nga unaha siya pagpangita ang tanan idugang ra pero unahon gyud ang kwarta na to. Sao man na to na? Unya kay sultian ka nako bisag unsaon pa nimo paningkamot unahon nimo ng mga butanga makulangan man ka. Diha ra man gyud sa Dios nga dili ka makulangan. Amen ba? So babag si Pedro, tanawa. Tungod ni ini gipalayo siya ni Pedro og gibadlong. Sa maka Lord, ay sultian na ba? Nga naman, si Pedro naguna-una siya nga ang Misaya di mamatay. Literal nga mahimong hari sa Israel og maoy makigera sa Roma kay under man sila sa Roma ani nagbuhis man sa Roma ang Israel aning panahona. Unya, ang ilang interpretasyon sa propesiya mahitungod sa Misaya mahimo manghari. Unya ilan ning giabangan. Gikan ni Saul hangtod sa katapusang hari sa Israel nga mao si Zedekiah, nagpaabot silang napay laing mahimong hari nga og mao na ang Misaya ug maghari na siyang dili mamatay hangtod sa kangturan ug maghari siya sa Israel unya ang tanang mga nasod girahon niya. Gani ang duha ka managsuon ni duol ngadto kang Hesus ug ningog og maghari na unya ka palingkura mis imong tapat ang usa nako igsuon sa imong wala ako sa tuo, di ba? Because literal ang ilang nasabtan. Karon pag ingon ni Hesus, dumtan ko sa kadagkuan bisan sa mga pare unya patio nako nila sa katulog adlaw mabanan ko gibirasa ni Pablo. Ayo sulti ana ba? Simbako lang ng patay-patay diha. Ang mga tao mga igsoon, pag maghisgot ka patay, madlok. Sapagkat tinuod lang ang mga taong nakasabot kinsa ang Ginoo, kay bawog unsay naa dire og nagpuyo uban ang saad sa Dios, nagpaabot na silang mga matay. Amen. Well, naligo ko naguna-una kuno sa kukuhaon ng Lord. Bali nindutan na ng kuhaon tas Ginoo mga igsoon. Ang dili lang anak nindot kung dili andam ang mahabilin. Kadi na pwedeng magdungan. Nindot untak magdungan. Pero ang uban kani di makigdungan, ikaw ra kay sigurado naman ka. Ako ane napabaya ko yung mga ginagmay. Napa mo? So gibadlong niya ang Ginoo. Na ang Ginoo mga igsuon tanawa ko sa igisulti. I mean, tanawa verse 33. Apan miatubang si Jesus og mitan-aw sa iyang mga tinun-an. Unya, gibadlong niya si Pedro. Ningon siya, pahawa Satanas ang imong huna-huna iya sa tawo ug dili iya sa Dios. Tanawa ra ni? Ikaw kun nagatubang iya lagot suko ang dagway ni pastor katanaw nimo. Nya tudloon ka, imong pangalan Jimar unya inom ka. Hawa Satanas. Di ka makama lain imong paminaw ana. Sapagkat tinuod lang dili si Pedro ang isultian niya, kundi ang naa sa sulod ni Pedro
kinsa nagbutang ni Pedro og tawhanong panguna-una, dili Dios nun. Og dili nato na ikalimod nga bisag dugay na ta kaayong na Kristohanon, tawhanon gihapon kaayutang manghuna-una. Di pag yuta magpabadlong, ikaw nalay tulisukan na imong kaugalingon sa salamin. Pawa sa tanas, talikod po ka salamin. Hawa lagi. Numinaw pa ta? Nga naman, tungod kay ang panguna-una sa Dios, lahi sa panguna-una sa tao. Ang panguna-una sa tao, selfish kanunay para sa kaugalingon. Apan ang panguna-una sa Dios, para nimo o para sa tanan. Amen. Palakpakan nato si Lord. Ingon siya, pawa sa tanas, kay imong panguna-una, tawhanon. Kanang taong walay basa-basas pulong sa Dios, tawhanon kanunay ng mahuna-una. Nga naman, ningonon ang Bible, basa kini og pamalandungi. Sa to pa huna-una Nya kay wa man kay gibasa, di wa kay huna-unaon. Unsa na may imong giuna-una karon? Mga tawhanong butang. Ano ito nang dali kay ta mga sungot? Dali kay tang mga suko. Di ba? Kamong mga anak, kapila mo nakabantay, kapila mong nihimo og rejection sa inyong ginikanan. Kana lang daang suguon ta nyawan nyo buhata, nag-reject mo sa ginikanan. Ug unsa na may atong gihuptan, gidawat, ang sala, kay sala man ang pagkagahig ulo. Di ba? Nasabtan na to na? Padayonon sa nato. Ingon ang verse 34, unya gitawag ni Jesus ang katawhan og ang iyang mga tinun-an og giingnan niya sila. Katawhan og tinun-an. Lahi ning tinun-an. Kining mga tinun-an mao ni siya ang nagauban-uban kanunay ni Ginoong Hesus og nag-observe sa unsay gibuhat ni Hesus og ila pong gisuwayan og buhat ang gipanghimo ni Hesus. Pero kining katawhan nara sila unya uli nara sila dayong uli na po nganang katawhan. Ningon siya bisan kinsa ang buot mahimo nga akong tinun-an. Dara. Kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pangutan na kisay ngalan na nasi mo tapad. May kisay mo ngalan ter. Dili na maoy literal nga gipasabot ani. I mean, literal na siya nga mo kalimtan mong kagalingon na amnesia ka. Di nakakahinom do ba sa inyong balay? Kisay mo ngalan, kisay mama nimo, papa nimo. But ang giingon ni Lord, kalimtan ng kaugalingon, it means nga, naatay kaugalingong panguna-una, naatay kaugalingong pangandoy, naatay kaugalingong mga damgos kinabuhi, naatay kaugalingong mga plano. O kana nga kinaugalingon natong mga butang atong giuptan, maunay mga babag sa plano sa Dios. Ang plano sa Ginoo nimo, makimo kang pastor, unya kay ikaw, gusto man yung kang magpulis. Na kung pastor ka, pulis mamputa ka. Pulis nga pastor. PNP ba? Nakaimong kaugalingong plano. Sa verse 35, kaya ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinoon. Ipatay ini ha, ang maniguro sa kaugalingon, mawad-an noon ini. Apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako og sa maayong balita dili mawad-an niini. So, desisyon na nato nga atong kinabuhi ito'y paggamit sa Ginoo. Hanggang diri ka nato. So unsay makuha sa usa ka tawo kun maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an gayud siya sa iyang kinabuhi, wala gayud. Verse 37. Walay bisan unsa nga ibugti sa usa ka tawo aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Ikaw ni tagiatan nga mall aning tagbilaran. Pero mabugtuan kag kinabuhi ugma, unsaon pa nato nimo? Bisan pag magpahimo kag aircon nga pansyon. Unsaon na nimo? Wala ka ato ning tagaan og daghan nga version aron masabot masabtan nato ning ayo. Ingon diha nga unsa may makuha sa usa ka tawo kung mahimo siyang top notcher sa bar exam kung mabugtuan sa iyang gininhawa. Unsa may mamahimo sa tawo
kung mahimo siyang sikat kayo nga singer. Unsa may mahimo sa tao kung mahimo siyang summa cum laude sa iyang pag-eskwela pero kawad-an siya siyang kinabuhi. Unsa may mahimo nimo kung maangkon nimo kinadakang Panay Cortez. Ikaw na tagiya sa mga GNT. Ikaw na tagiya and then mawad-an ka sa unsa may mahimo sa tao kung siya ang pinaka dagwayan. Hitsuraan ay dagway. Pero kawad-an sa siyang kinabuhi. Bisa kung sa inig-abot sa panahon. Ingon si Lord, pagsulti, nakita ba ninyo ka na? Sultian mo na ko, walay nagpabilin sa nahimutangan niya na ibabaw ang tanan tumpagon gayon. Bisa na tong ilong ipasigarbo na to, tumpagon. Ha, why mabilin na to? Bisa kalapad sa imong kayutaan. Duha ka metros ra nang imong panson. Bisag unsa kadako ang atong naangkon aning kinabuhi ang mga igsoon, kawad-an ta kinabuhi. Unang sa kanunay, una-una tong ayo ning unsa kadako na ning kalipay pribilehiyong nakailatag sa Dios. Nga makaalagad, makasimba, makapasalamat, makadaig, makapasidungog ta sa Dios. Mo ni ang wala sa mga tawo nga imong naangkon karon. Amen. Sa verse 38, busa kun ako ug ang akong pagtulunan ikaulaw sa usa ka tawo niining dautan og makasasala nga kaliwatan. Asa man ni karon? Kining dautan og makasasala nga kaliwatan, asa ni karon? Sa atong pagkinabuhi. Dautan na kayo ang mga kapanahunan karon. Makasasala na kayo ang mga tao, wa nay kaadlok sa Dios. Bisan ang naa sa sulod sa simbahan, wa nay kaadlok sa Dios. Hadlukan na tag-Domingo, Kristohanon tag-Domingo, paglaing adlaw, balik na butas atong daang makasasala ug hugaw nga pagkatawo. Sunian na karon niining gitawag og dautan og makasasala nga katawan. But ningon diya, ikaulaw usab siya sa anak sa tawo, inig-abot niya inubanan sa himaya sa iyang amahan, kuyog sa mga anghel. Nga balaan? Na, muna gipamatuod ni Lord. Bisag kinsa, nga gikaulaw ako or gikaulaw ang akong mga pagtudlo, ikaulaw ko unya usab siya at ubangan sa akong amahan. Amen? Mga igsoon sa adlaw, paghukom, anoon ka, Jimar, welcome, good and faithful servant. Dayon sa kinabuhing way katapusan. Unya, Rasol, o kailan ni mo? Luuyan ni no? Sa Matthew 7 man 21 to 23. Dili ang tanan nag-ingon, Ginoo, nakasulos, gingan sa langit, kadturang nagbuhat sa kabubuton sa Diyos. Sultig usob ng nasi mong palibot. Ina, sana, kabubuton sa Diyos or imuha? Sige, pangunta na. So, ginahanglan nato ning sabton pag-ayo. Now, karon, ang Mateo sa Mateo mga igsoon. Ang Mateo 5, 6 hangtod sa Mateo 5:13 hangtod sa 15 mga igsoon, naghisgot siya kabahin natong asin og kahayag. Mateo 5, Mateo 5:13 hangtod sa 16. Niyon sa na diha mga igsoon, ingon siya, kamo ang asin sa katawhan, o nang asin kawad-an sa iyang kaparat. Unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini. Kiliw wala na kapuslanan og angay nang ilabay og tunob-tunoban. Hala? Nay mga panahon day mga igsoon nga ilabay og tunob-tunoban. Musugot ba ka mga igsoon mabot ang panahon nga ilabay na lang tag tunob-tunoban? Ang 14 nag-ingon, kamo ang kahayag sa kalibutan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang
isulod sa gantangan kundili ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga anaa sa balay. Ang example ani is this. Kana mo gasto kag ayo eskwela kay mag-engineering lagi ka, engineer lagi ko. Nya pag human ni mag-engineer, di yung balay di ra para gyud kas kutob, hantod na sa imong kamatayon. Asa naman eh? Walay magdagot og suga aron taguan. Unsa man ang imong nauptan karon, imo nang gamiton tama. Dili taguan. No? So, ang gipasabot ni ini mga igsuon ang atong kahayag nga naangkon ni Kristo, nga dili dapat nakatago og makita ni sa uban. Di pwede nga sa church na Christian ta, Lunes, Sabado, demonyo ni dapat ang kahayag nga naangkon sab ni ang atong madala sa tanang adto sa atong kinabuhi ug makita ni sa uban. Na malika sila, dili ka mamalika. No? Kaproblema sila, ikaw nagsalig sa Diyos. Naa sila sa kangit-ngit, pero ikaw nagdanag nila. Naa sila sa kalibog, ikaw nagapanambag nila. Amen? Kay naa kay kaya, kay naa kay Kristo. Pero sultian ka nako, kanang nagdagkot og ang suga unya taguan. Mao na ang mga Kristohanon nga ilang gikaulaw ang Ginoo. Amen? Christmas party. Unya 5,000 kabuok ang trabahador sa kumpanya. Christmas party. Nya naibawaan kang Kristohanon ka. Kabalo na sila basta Kristohanon ka kamao ka moampo. Ne, Brad. Sister Tata, be ikaw mo ampo ani opening kay kuan. Di ko. Ikaw lang nas Ginoo ni kabut panahon. Because bisan sa pag-ampo nagsangyaw ka, nagpakita ka sa kahayag nga naa nimo. Simple ra kayo, kinalamian kayo na, pangayong ikaw ampo sa Christmas party na to, opening prayer ka. Pag abot nimo sa tubangan, di ka mo ampo o di maghilom. Mga igsoon, gamay lang kahilom ha, mag-ampo sa ta. Nasayod mo kita mga igsoon nga, sa tibuok tuig 2022, daghan kay tag nadawat ng mga panalangin. Kusog, ginhawa, kinabuhi, kinitanan, gikan sa Diyos. Munang salamatan na to ang ginawa niya. Mag-ampo sa ta. Ampo ka dito. Lord, salamat kay Ginoo nga kami sa among panarbaho kang among mga pamilya ang gibiyaas panimalay. Giampingan gid mi nimo Lord. Tagi ikalipa. Gakataw anay ang uban kay wirdohan. Pero ang uban, Brad. Tagahan na bagyo na nato ni Brad. Brene? Ipadan agang imong kahayang dili kay nagulawaw ka. Pag mayo, kisay mo ang voluntaryo dayon. Voluntaryo dayon. Pagkakataon nga gihatag na ni Lord sa imo ang imong kahayag madayag. Kay dili lang igong nahibaw sila nga Christian ka sa imong buhat ni sidlak pagyud ka. Kabantay mong daghang mga kayang mga suga mga igsuon nga ibutang nimo duol sa asuhanan na maghaling ka magdaog magluk. Madugay ang aso. Ang maong hayag kayong suga, muhawong siya, muhawong na. Yang ano man, natabunan na siya mga anuos, mga nikotin o sa sigarilyo pa na ay mga murag, nitabon anang usa na, nga muhalong siya. Unya kung balayan pag yun na siya ipot or unsay ko, maputos na siya gugaw, bisag pila ka wattage ang sulod ana, kung natabunan na siya, wala na siya kapuslanan. Bisag din ni sa simbahan, overload ta kanunay sa pulong sa Dios. Pero kung moadto kas trabahuan nga ang demonyo imong pariyon, way kapuslanan ang pulong nga imong nadawat. Ang atong pagkinabuhi, ang atong pag-angkon nga Kristohanon ta, walay kapuslanan. Gitaguan nato sa gantangan ng kahayag. Ang John chapter 12 verse 46 nag-ingon, ako ang kahayag sa kalibutan, ang nagtuo kanako di na makinabuhi sa kangit-ngit. So nagtuo naman ka sa Ginoo, so naa na kay kahayag. Pero kay magkinabuhi pa man ka sa sala, imong gipalong ang kahayag o ang kangit-ngit mao imong gipasulabi sa imong kinabuhi. Naglakaw ka kauban ng mga tao nga naa sa kangit-ngit. And then ka Sabado, Lord, pasaylo ako musimba ko ugma. Anihayag na po dre.
Pagka Lunes, palong na po. Dili magsilbi ni mga igsuon o kanunay natong balik-balikon nga pakaulawan nato ikaulaw natong Dios. Ipakita gyud nimong lahi ka. Amen? Na? Brad, usa ka siya trabad. Di sa ko, kaniadto mangyod. Tanang ihi sa yawa, brad, akong imnon. Bisag hapit na mo suka, gilundan na nagsugod og sili, basta kay madapa. Hinlong tinain na to anaog. Pero karon bad, di na. Nindot na kayo akong kinabuhi ron. Di na ko gustong ako paning buling-bulingan. Others naman ka kay tuo-tuo mang balhin. Gibawal ng pastor. Brad, Galatians 5 dili ang pastor. Wa pa nabuhi among pastor na ng Galatians. Nagsulti ang paghubog-hubog walay luna. Di ba? Ay, nako intawan. So ipadanag ang imong kahayag. Unsa man to? Hilot ang manulti. Man po yung mga Kristohanon nga grabing hugawag pinulungan. Kristohanon na ka pero animal pistakwa yapon sa baba. Kusog yapon kayo kana. Kristohanon na ka pero hilig yapon kay kang manglibak, mandaot, mangbutang-butang, mangdaot sa uban. Ingon si Lord sa Ezekiel, ilisan niya ang atong kasing-kasing nga batuon og humok nga kasing-kasing. Unya, bubuan ta niya sa putli o sa hinlo nga tubig ug mahinlo atong pinulungan. Amen? Kaniadto mga hugang pinulungan gihimo na ang ekspresyon ni kitsa sa bula di kusab. Yawa. Di ba? Tinuod na dili. No? Makakita ra gani kag daghang tato. Adik-adik gani, klaro kayo. Gapula ang mata. Kani nakatira na po ni. Gawilding siya gabiin naigo yang mata sa aso. Advance man gutang mag-isip. Napa mo? Usahay mahukman dayon nato ang tawo kaya laya kay dagway. Klaro kayo ni. Wa ka kabalong ka fasting na nagos kabulan. Wa tubig-tubig. Dali kay tang makapanghukom. But sultian ka nako, sugdig basang pulong sa Dios, ikinabuhi ug unsay nasulat diha. Ang imong totoo mailisan og tinuod nga pagtuo. Yung mga tao ang ignorantes pulong sa Dios kadaghanang totoo. Pero nabasa na nila ang pulong sa Diyos, moingon na sila, wa mo dito hinungdan. Di ba? Magbuhi tag isdang koy arong paswerte ni, paswerte. Pagbuhi mo kay nga dekorasyon, dili paswerte. Ang mga tindahan butang katong mga dagkog tiyan, parang Pastor Jonas gay nga nang gaon sa purma na, ana. Napay iring ingon. Napay baki. Atong mga balay na mga bintana, mga pultahan, butangan na ito, bisag kung saan na ipangmutang, anong naigir, musulod ang yawa. Pasag dahil ng yawa, musulod si mong balay. Ayaw, pasudlas imong kinabuhi. Agi-agira na si mong balay. Bang, kay mutapad na ni mo siya, wa, masya nabuhat ni mo. Kay naamay, gapuyo, sulod ni mo. Kinsa man ang balang espiritu, kiniron, kung doon na kay, gisalikway na akay gidawat. O kay naa naman po kay gidawat na po kay isalikway. Bali-bali ra na. Karon, kung tugutan nimong ang espiritu sa kangitngit, sa pagpakasala mo'y muhari sa sulod nimo, bisag tanang relihiyos tagbilaran imuha na, di mo pulos ang imong kinabuhi. Tanang tao nagtuog Ginoo. Pero dili tanang tao nagkinabuhi sa unsay nakapalipay sa Dios. Wa ko'y labot aning kusog kayong manalipod sa ilang mga relihiyon. Pangutana giunsa nato pag kinabuhi atubangan sa tawo kay pwede tang makinabuhing tarong atubangan sa giunsa nato pag kinabuhi atubangan sa Dios. Kay pwede man tang makinabuhing daw tarong sa atubangan sa tawo. Amen. Pamilyar kayo nas mga ginikana, mga bata pabutan-butan, papalit ng sapatos. Gusto kayo nang manghugas nilhi inighuman na mama. Hinlo na tong bay ma.
Ay ma, palitin niya og sapatos. Awa na. Patarong-tarong dayon. Di kining atong pagkinabuhi ato bangas Ginoo mo atong klaroho kumusta na. Because always nga kung pagkinabuhi ato bangan sa tao tanan pagpakaron ingnon na. I said wala koy problema aning mangliha ta sa nawong no. Mang boysin, mang munggulto dihag mag ibtan mo patatuan na pod. Ikaw bahala ko sa ni mo nawong. But ang atong concern ani kini siya. Example, ibutang ka nako sa isla nga ikaw ra usa, murag di na gani mang make up siguro. Di na manghilamos tingali. Hello? Nga naman, wala naman mo ingon nimong gwapa ka o rangayan baka diha. No, wala. Ikaw ra mo usa. Pero mo nang ato mo sa iyong balay pagpahumot pa rin taon mo. Mahalon kayong pahumot. Unya mudulog sa bana di gamiton. Mulakaw na magpahumot. Arong tihulan atong naas jeep kasakay niya sa jeep. Ako mga igsoon before ko matulog, bahala mo kung sa inyong relihiyon ha. Before ko matulog, maligo jud ko. Ug di man galing ko kaligo, basta kay at least magpahumot jud ko. Eh pahumot kita ang manglakaw ta mudulog pa ni noon sa asawa, bahala ko kag di tagdo sa asawa pagpahumot ra gyud. Asam to akong asawa ba? Amen? At least po ang atong kwarto bisag tuwa dito na mga nagkabahong singot nga labunon. Di po baho tanan ang masingon. Ya. Na po mga humot-humot gamay. Na pa mo? Na pahumutan na kasagaran mga ulitaw, pahumot na sinina, pahumutan pang liog aring tingkoy. Kay mo back ride na si My Love. Bagsimot. Paakon. Lalo na sangre ni Rog. Naminaw palagi mo diha? So, ningon siya kamo ang kahayag sa kalibutan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago. Kining tinuod nga Kristohanon di ni matago. Di ka makonsensya? Budol fight God. Bukla dahon. Tanang pagkaon na dito. Unya atak, iyahay rag pangaon. Di ka makonsensya? Di ba ka mo box out sa pop. Kadali lang. Lord, tinubdan sa tanang butang. Salamat kayo ning pagkaon. Kasayon. Then makuyawan na sila. Mabuutan og kalit. Di kay, ay, kantsawan ko, anig mo ampo ko. Sige na lang. Ditso na lang. May apel na pulamang kanila. So, dili na pwede. Di yun matago. Kung tinuod kang naay Kristo, kana nga Kristo, di yun na matago. Imposible kayong matago na. Kanang tao nga naay Kristo, niya magsigirag pamalikas. Ningon ang Biblia, unsay nakapuno sa imong kasing-kasing, mo'y mugula sa baba. Kung si Kristo nang naa sa imong kasing-kasing, anong yawa may mugawa sa baba? No? Kabantay ka na? Punoon ni mo kasuko, imong kasing-kasing, kasuko mo gawa sa imong baba. Sigurado yun na. Aso-aso, pangdunggan. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan kun dili ibutang kayod kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga naas balay. Ang imong pagkakristohanon ay og tagui pahiluna nga makit-a na kay mo nay kahayag. Ang mga pulong nga imong naangkon dapat madungog na sa uban. Ingon si Lord, ang inyong nakita sa ngit-ngit isulti sa kahayag, ang inyong nadungog sa honghong whisper isyagit sa rooftop. Munang naay kantang, so I shout out your name from the rooftop I proclaim. Isyagit nimo. Dili lang na kabalo ka ang pinakakusog nga singgit mga igsoon ka ng imong binuhatan. Anong imong binuhatan? Tinagdanon kayo ka, dili tunggahi kayo diog. Hindi managad. Hala no?
Nakatulog na yung tapat ina nagbago na ta, sister ha. Walay magtago. Sa verse 16, ingon siya, busa sa samang paagi. Ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao. Aron makita nila ang inyong mga maayong buhat, ug daygo nila ang inyong amahan nga atoa sa langit. Amen? Praise God, yung kaayo si Kuan Pastor kay, di ba kauban na ninyo, no? Nagsimba naman na ninyo. Ninyo ilang isgutan. Wagod na ingong nagsimba naman na sa Ginoo. Nabago na lagi siya, Pastor. Wala na gud niya tong kusog siyang mandaot sa uban. I-post na lang niya sa Facebook. Mura gihapon, di ay. Dali man ko kayong mukuyanap ang chismes kung ares media, ares sa Facebook, kaya ang tanang tao karon gagunit og cellphone. Kaysa atong imurang i-chismes sa silinganan. Mabot patugdo ka semana o sa mahibawong tibok barangay. Pero kanang sa Facebook, ilara man ang inganaon ito, nakita na dito, ang imong gipost dito, perting lagutan nimo sa imong silingan kay nang huwam mo sa kutsarang asin wa pulihi. Grabe man po ka. Oy, magpahuwam gani ka. Ampo sa Ginoo nga Lord. Ug hatag ko sa kabus ingon imong pulong nagpahulam ko nimo. Hapit na Lord ha. Ilisib ito. No? Si Lord may gasultis yung mga pulong. Lord. Naunsa man noon po. Walay magdagkot, asa naman ta? Busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag. Sa atubangan sa mga tao. Aron, makita nila ang inyong maayong buhat, ug daygon nila ang inyong amahan nga tuas langit. Muni ang command ni Lord sa to. So, kung magisgot na ganita, gikaulaw na to ang Ginoo. Mauna ni, nga naatay asinta, nakahibaw ta, ikaw asin. Ikaw asin. Okay. Mag-prepare ta karon og kay gipanggutom na mo no. Sige, mag-prepare ta karon og litson nga 80 kilos. Unya expert kayo ang mga litsonay nga kanang inig ukab nimo sa panit, mga buak siyang murag na ilinyuhan. Nya ini pa lami kayo. Sa sulod ana may mga tanglad, may mga ahos, sibuyas, luya, nata ng panakot. And then, magic sarap, unsa pa na diha. Sulayi mga igsuon, paminaw. Expert ang imong manglitsunay. Dako kayo ang litson, saktog panakot, pero walay asin. Walay asin. Lami dili. Sulayi ko noon sa kadato ang kumpanya. Sa ilang party-party, mga selebrasyon, grabe bungga kayo. Suwaye. Pero kana tanan, usara nila Kristohanon. Ang Kristohanon pag yun, dili niya gustong ipadanag yung kahayag. Lahir gining kalipay, bitaw na Ginoo. Amen? Kaniya to lipay, tagdaghang kwarta, pero gaguol ta kay makuhaan mo guni og maari turong. Akong 5'6". Ang uban mo 5'7" pa gani, kay ron pag yung unya equilateral tanan. Anak. Naman ko'y tulog ka kanding. Dapoy motor, kinaunsa. Ato equilateral ni tanan na dire no? Mahal ning gitar. Potangon jutaan na ron. No? Sulayi ko ng mga igsuon. Mura man ni good siya o ka ng gitara pod? Yabago ni mo ng usa ka string, ana? Bisa kung sa pa ka maayong mo gitar, basta ang usa ka string, giluagan. Yabag yun. Munang dili pwede nga natay kahayag, pero natago. Atog yun ang ipadanag mga igsuon kay kundili atong ipakaulawan ang Ginoo ana. Adto ta sa gisgutan nga dalan. Naasa Matthew 7.
Matthew 7:13 to 14 og mahuman ako. No? So unsiyo man ako eh. Matthew 13:14. Ang atong mga musician, lakaw na sila ron kay sila may mo kuan dito sa Thanksgiving sa Panglao. Matthew 7:13 and 14 ingon diha. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi. Tanawa inyong Bible ha kay basi kwarta gisgutan diha. Sa inyong pagpangita sa kwarta sa kinabuhi. Dalan gisgutan, amen. Dungawin na inyong Bible kay basi dili na kwarta unsa na naron. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Kay lapad ang ganghaan og sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Kung Kristohano na ka, unya imong pagkinabuhi naglakaw gihapon sa lapad nga dalan, imong gikaulaw ang Ginoo. Unsa maning lapad nga dalan? Walay gidili ang tanan o kira. Lapad nga dalan, tanang mga buhat nga kalibutanon, hudya ka, tanan. Lapad na nga dalan. Usahay mga igsuon, musubay tagsikpit nga dalan kung Domingo, pero Lunes abot og Sabado, lapad na pud nga dalan. Mayong gay taglapad nga dalan, pag kinabuhing daw walay Kristo, sa samang paagi, gilimod nimo ang Ginoo. Kay kita man maoy representante. Amen? Mo bitaw nang nagmodel og shampoo, dili ra nindot og buhok, nindot pud og dagway. Kabantay mo? Di mamumutuon ako. Kabantay mo nang nagbudil og shampoo nga. Dili ra buhok ang nindot, pati ang dagway. Isa man putaw ay mamalit og shampoo og ako'y gimodel dito. Akong buhot no, buhot na wapit na hurot. Napay mamalit na ng head and shoulder ninyo. Di pilion nila tong straight ang buhok, labong nga bugat nga itom kayo nga buhok. Unya gawas pa ni ana, modelo og dagway. Itsuraan kayo. No? Unya, mayon pag yun nga, sudlayon ra kuno og kamot. Grabe ha. Di mahalin na sudlay, na ilang shampoo, no? Ano, lagod? No? Sayaw-sayawan pa. Kabantay mo sa una sa naisayaw ba to sa shampoo nga instant ayos? Parang magic talaga. Instant ayos. Parang magic talaga. Di ba? Napaila nga, ila ko nuhay ng hilmitan. Gihilmitan. Pero tinod lang ko na sila gabiyahe. Gihilmitan niya, inigtang-tang sa helmet. Mga na yung buhok. Grabe kayo. Ha? Ilan kayo, no? Ambot mo tadiha. Mamanggoy mo palit mga igsoon o dili po na nila himuong ingana. Representative o representante. Ari putas gitawag og ambasador. Di ka pwedeng mahimong ambasador sa atong nasod kung wa kay utok. Ano may utok tanan no? Sorry. Kanang dili ka expert sa balaod sa ato ang sa custom sa ato ang nasod. Hello? Kay ikaw may mga abogado dito. For example, nakasala ang empleyado dito OFW. Nga naman, nag-CR siya gagamit og tubig. Nya kay dito tissue man og hangin. Lingkod ka dito. Hinlo na dito. Bagyo naman imo sampot dito mga igsoon, mahinlo na. Kasulay mo CR sa airplane? Bagyo na yung sampot no, hinlo na. Woo! Nya karon, kay ang custom nato dire, ang culture nato dire, ang practices nato dire, apil man na mga igsoon. Paglarga na nimo dito, automatic na foul ka sa imong trabaho, gisisante ka, gisipa na ka sa imong trabaho. Unsa ra imong sala? Basa ang lingkuranan sa bowl. Nga naman, tubig may imong gigamit panghugas sa imong sampot. So automatic tanggalon ka karon sa trabaho, sipaon ka sa kumpanya,
ang mudangop ka sa embahador, magka-problema ka dito, ato ka sa embassy, dagan. Ang mga tao dito nga pa nakasuod yung trabaho or na-scam sila sa mga tuwas embassy naghuot. Na, dire si Ma'am Ellen, anak Ma'am Ellen ba? Isa tingalan ni mo, Ma'am? Hazel? Nakapuyo to kag embassy? Nakahigda kag embassy? Wala, unsa to yung church gapon to, no? Praise God, kay church dito. So, naay mga embahador dito, sila mo'y representative. That is why dili sila basta-basta, ugdang kaayo sila nga pagkatawo, kay ilang giprepresentahan ang ilang nasod. Pagka ang embassy, ang kanang embahador imong awayon, tibuok nasod ang imong giaway. And gi-explain ni Paul, nga kining Kristohanon, we are the ambassadors of Christ. Pagbungguon ka sa taong gabuhat kas kabubuton sa custom sa langit, ang ilang kaway tanan nga lumulupyo sa langit. So kay ang embahador man ka. Unang-una, kung ambassador ka, ang imong suot may gamay nga flag diha sa imong kwelyo. Unsa na nga flag? Philippines. Makita ng daana kung naa kay Kristo, kay embahador ka ni Kristo. Nasabtan na to mga igsoon. Pero daghan sa mga Kristohanon, dili mahibaw-an mo Kristohanon, nga naman, mga gamaskara. Nasa simbahan madomingo. Pero sa laing adlaw, mga huna-huna o kasing-kasing puro pagpakasala. Muna delikado kayo. Ningon diha sa verse 14, apan masigpit ang ganghaan. Og malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, og jutay ra ang makakaplag niini. Karon, tabangi ko ani ninyong tanan. Please lang. Kaya ako nakita intact pa man hinuon na atong church. Pero daghan na kayo sa atong maging sakupan nga gusto nga kani nga church himuong lapad nga dalan. Sayo-sayo sa Facebook badlungon mga suko. No? Sayo-sayo sa Facebook tan-awa og manimba dire sa Ginoo, murag mga kandilang giugbok. Pero sa Facebook subay pod mo kuan pod sa mga dili magtotoo. O kita mga ginikanan, igo ratang mo tanaw. Thank you Lord na igo jud kaswali ganiha. May ana rata. O tabang tagpasidaan supposedly mga igsuon. Kanang i-preserve unta nato gyud ang sanctuaryo sa Ginoo nga kanang mayon tag every time mo ka anhita nakakabo ta og tin-aw nga tubig. Langit nung kaalam, ang tandog sa balang espiritu, labas kayo nga gugma sa Ginoo. Ug mo na atong dadon sa matag adlaw. And then balik na puta dinhi, kabo na puta, inom na puta, and then pag kinabuhi na pud. Pero daghan na kayo. Imong badlungon, joke ramang ko to, joke. No? Oh, ga-craving kog pansit canton. Akong giingnan kasi suwed na po kaning uban. Nga bisag unsa ray gi-post. Tulo na katuig wa goy post para sa Pangginoo. Napatoy post kisa tong nag-post nga niingong na-develop naman unta ko ni undang mampuno og chat. Mga bata ba? Mga mga feeling nila karon. Nya kabantay mo kinsay nang comment? Nani comment dito? Pansit canton, bisag sikuan gyud. Hello? Bisag unsa na lang. Bisag unsa na lang gyud. Nya kabalo ka, mas daghan ang nakabantay nimo kung unsa ka dito sa Facebook kaysa reality nimong kinabuhi. Kay mas daghan man kag friend sa Facebook. Imagine sa inyong eskwelahan usa ra imong friend. 34 kabok imong classmate, pero sa Facebook 3,000 kapil imong friend. Nya magbalsa na ira ang iyang gi-post, i-share pod nimo, nya comment tayong pertindaghan na des lalong. Pero bahig pang Ginoo, ikaulaw. Ikaulaw. Hello?
Ngano man, weirdo kayo, mudong ka sa eskwelahan, ingnon ka sa imong mga classmate, sabak mo da kinas pastura. Di ba? Weirdo kayo, divine, no? Divine? Di mo nang mupost na po lamang pangkalibutan nun, aron makarelate tanan, makakomment po sila tanan, and then, bahalag na ay ni comment o pamalikas, okay ra? Ngano man, gusto lagi ta, nga mulakaw sa lapad nga dalan. Sultihan mo na ako, ang Bible nagingon, ang pinili, pagapilian pa. Naanak ka sa panalangin, naanak ka sa kadaugan, gusto pa jutang mo balik ngadtos kalaglagan, balik pagyutas kaugawan, balik pagyutas kalibutanon, pila na ka bersikulo gisagpa ka. Ingon ang Santiago 4, ang pagpakigigalas kalibutan, mao'y pagtrahidor nimo sa Diyos. Ingon ang Roma 12:1 hangtod sa 2, do not conform any pattern of this world, but be transformed in the renewing of your mind. Ayaw ko nagpahiuyon sa pamatasan na ng kalibutan na. Unsa na may pamatasan na ng kalibutan na? Klaro na kayo na. We went to airport. My goodness, mga bata pa. 12, nas mga 13. And then kadalala sila pitsil nga na sulod nga ilim nun. And then ala magsaysaya gid sila isandi gras baso ng cellphone. Napata? Ingon sulod dili na ta magpahiuyon. Subay kamo sa sigpit. Kamoy bahala. Kamoy bahala. Kontrahon na lang ko ninyo unsa inyong gusto, bahala mo. Basta kay barugan gyud nako unsa ning gisulti diha nga kinahanglang arita sa sigpit nga dalan. Kung gusto kang motilaw o kinabuhing pinasagdan, imo nang desisyon. No? Sa nakalanlayan kasimbahanan nga manggibisita. Makita nimo nga ang Dios nagpanalangin gyud siya. Bisan gani dinhi sa atong tigom. Pero sad to say, bisan sa sulod sa simbahan kasi sayaw na. Church mangyud ni ha, klaro mangyud ni kaayo. At one time gi-invite ko og wali dinhi man kong dapita galingkod. Bisag naa na sa sulod sa simbahan. Adito na sila mura lagi mga buyog. Murag Jollibee ba, mga mga sampot. Unsa na wala na kuan. Bisan gani ang mga kuan kay magigda na sila nya. Ano magduwa-duwa ng unsa na kanang basketball bitaw sa cellphone or unsa na. Ingko ko sila ayaw mo dinhi sa suod o gusto mo adto sa mo sa gawas. O say gikag pamintal atong kuan or nay trabaho sa likod. Nya mamahuway sila ani. Nya mag cellphone. O ayaw diri sa suod na dadto na sa gawas. No? So, kinahanglan masabtan nato na pag-ayo mga igsuon kay dili gyud pwede nga atong himuon nga nanata butang nata diha. Ingon sa subay sa sigpit nga dalan. Sigpit nga dalan. Kinsa man ang Juan 14:6 ni unsa man to? Ingon si Lord, ako ang dalan. Og nganong sigpit tungod kay gamay ra ang nisunod ni Kristo, mas daghan ang nisunod sa kalibutan. Tanawag pila ka buok na nagsunod ni Kristo o nagsunod sa kwarta. Nagsunod sa mga butang ng kalibutan na perting daghana. Nya kitang niya na din mo apel pa dito sa lapad nga dalan. Kabalo mo kung sa inyong gi-challenge? Naglibog ko ba? Unsa guni? Ila ning gituyo arong pasunguton si pastor? Kabisa gibalik-balik na og tudlo. Mangreklamo pag yun na. Imong tudluan diri sa group chat, imong i-message. Unya, og panagtigom pod itudlo gyapon, mangreklamo. Gusto gyud sa lapad nga dalan. Nahala. Kita na mag-igo ani og unsaon nato ni. Bat ningon diha mga igsuon kay unsa apan sigpit ang ganghaan og malisod ang dalan paingon gayod sa kinabuhing dayon
og jutay ra ang makakaplag niini. Kanang nasi mong palibot, pangkuhita inang apil ka sa jutay nga nakakaplag. Sulti Now, again, pagtuan na ka naglakaw sa lapad nga dalan, unya naa kay Kristos kinabuhi. Ikaw ang gihisgutan sa giingon sa Mateo 5 nga kahayag nga gitaguan. Ikaw sabning gihisgutan ni Marcos 8 nga imong gilimod si Kristo sa imong kinabuhi. Amen? Na mga batanon pa kayo sa social media nga grabe kayong makapangwali. Grabe kayong makashare sa word ni Lord. Makaingon tang, ndutag ingani ni akong mga anak in the future or mulabaw pa ni. Nga naman. Bisan ang katong, naman tayo mga teachers diri no? But tinuod mong guputong gi-share sa, gi-post sa, unsa man to siya, teachers, kinsa man to siya, director to siya sa DepEd? Katong, iyang gibadlong ni mga teachers nga gasige o gawas-gawas ng dila anang gasayaw sa classroom, kay TikTok. Ha? Kinsa to? Si Uncle? Kising, alan, ano niya? Di ko siya na siya sa DepEd. Nga ningon sa pagsulti nga, kitang mga magtutudlo, sa kagawian nato pagpanulti, kita mo yung modelo. Pero unsa inyong gibuhat? Mga unod-nun kayo og kaulag ng inyong ipakitang makita sa inyong mga, imagine ko no, grade 4 pa na imong gitudluan, makakita sila kay ang grade 4 karon gagunit na mag-Facebook. Unya, ilang maestra dito ga-pencil gasayaw gagula-gula ng dila. Na? Mana-ana dito. Mutong gibadlong niya, daghan pong nag-share. Ang uban po niingon nga freedom of expression rana sir 1960s pamangod ka. Wa mo koy labot og ingnon ko ninyong 1920 pamangod ka pastor. Wa koy labot. Wala koy labot. Ang gisultis Biblia akong isulti. Okay ra kog awayon ko nimo. Okay ra po kog di ko nimo tinggan. Di na kamo tagad na wa koy labot. Because ang akong pake, ang imong kalag. Amen? Ayaw ingong, ngano pastor? Ikaw kapakaon ako, wa gani ko badlungang mama? Nga sila mo oy ga padako nako, sila mo nagluto nako kada buntag? Isog kayo kung papa, wa man gani ko badlungan Ikaw na hinoon? Wa ko'y labot. Because ang akong concern, ang imong kalag at tubangan sa Ginoo. Amen? Marag baliktad naman ko na. Sayawan na to, daygon ng Dios. Mura nagiugbok kanila, ingana ra. Pero sayaw, mga inuwag nga sayaw, tuatanan. Kinagrabihan. Munang dili ta mosugot nga mahimong lapad ang dalan nga atong pagalaktan mga igsoon. Dili og dili gyud ta mosugot. Amen. Iampo nato na. Ang magtudlo sa pulong sa Dios, ang voluntaryong na nagtudlo sa mga kabataan. Hala ampo nga kuan gyud matudlo ug mo ni ilang mabalon sa pagdako. Pero grabing motudlo ang social media. O kasagaran, mas nagkat-on pa sa unsay nakitaan sa social media kaysa sa gitudlo sa simbahan. No? Ay, dako kayong tao diha sa Facebook nga may humukag lawas mo sayaw. Unsa to ilang sayaw? Unsa tuno ato? Ha? Og Chinese man to nga sayaw. Grabe gyud kayo. Manang karon mga igsuon, biara. Nganong imo man kong ikauwaw. Ngutan ako nimo, nganong gikauwaw man nimo ang Ginoo?
Nganong gikauwaw man nato siya. Let's close our eyes. Father, thank you Lord sa imong word nga gihatag karon. Pasayloa kami o Dios kaming tanan sa mga panahon nga amo kang gikauwaw. Sa mga panahon nga wala nagdanag ang kahayag. Sa panahon nga nakig-uban kami lakaw sa mga nagalakaw sa lapad nga dalan. Pasaylo ami ining tanan o Dios. Tabangi kami, mahibalik kami sa among labas nga paghigugma kanimo. Tabangi usab kaming magpuyo-uyon sa imong kabubuton. Dalaygon ka amahan. Simbahon ka pasidunggan. Sa among kinabuhi samtang may kusog, may gininhawa. Ikaw lamang ang simbahon o pasidunggan o Diyos. Wala may mahimo o wala ka. Mao ni ang among giampo, gipangayo, pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen.